Hi guys, maadong adlaw na tong tanan. So karong adlaw guys, mao pay paguli na gikan ko Merkado Alicia ning lawas ko la prami kay kuha ko prami. Naghatid ko mananghilin diyan ning lawas ko la prami kay nakuha ko ni diya kay way kurintis ila. Ari ko makuha ko kamunggay. Ay mag-utan mi. Pakot panghilamos. Kaya din diretso ra ko kuha hatod ni Lexi diya pagaman ni mananghilin. Reko. Paghuman ni lawas ko la para mi. Wow, lamias ka mong gayoy. Tabi. Wa man koy kurintis ila. Ilahan kadtos ang naong pay hilamos. Nagtismas ra ko. Dali lagi pug ko kay mulakaw na mas mananghilin. Naisag kamunggay guys. Lami ning gulay. Inja di ayla nay puso. Wato ko birthday inja guys, kay gi-invite ko. Inja pa nung hapon. Salamat sa nag-invite na kakantag litson. Tara guys, kay magkuha pa ko bago. Magkuha ko og bago. Hindi kay giganahan ko kamunggay. Lami magugdaghan ng kamunggay. Mga ni vitamins pangpagwapa. Oh, nga naman tay? Mag-utan og kamunggay with bago. Baguhin mo ugali mo. Asa? Kuha ni Jose? Imi? Ili? Haman di ay? Ning layas nong? Karamiyo. Kaya nga nung vigil siguro. At may meeting ni pan, Domingo Martes. Domingo. Karang Domingohan. Palis, alauna. Meeting. Kisa may mo atin? Ikaw? Di ka mato? College. At mag-meeting. Ari ko. Kubal. Giunhan ko. Kuhang pedring. Di araday guys. Awit. Daghay udlot man day na. Tinanam ning nanay. Luog iring. Magkod-kod na pa dahi tadani guys. Ning puungan ay malbire. Karong mamunga ni. Gamay man lagi do. Ning hawanan. Nakalimot kog tangad mother. Bago. Basin da ko man dagto. Pamaawa man dagto si babaw. Nabitaw, mao ngano na silang mga pulis nga magpabukid naman. Sunod sa nila, sinabing pangutanan. Pangutanan nga? Siguro, lagi pa rin mo tagbong, yung laki nga. Baka mag-limit, na narabay yung pangutanan. Ako mo. Ulit mo pangutanan, mag-limit. Para akong pagkatuwa din. Tawag mo, rin yung balik, tayo ko. Saka mo balik. Tagbong ako sa tumbos. Na may tawon. Hindi ka sumbos lagi. Namiag ka mong gayoy. Itong tawon. Bako, diba? Bako ito na lang ka. Bako mabako. Ito na lang. Diyan siya ka man eh. Sama yung may. Isa man na. Ano na sinutin? Babaw isa. Wala lagi sad ngayon. Wala may sad. Sa siton? Allah.
Masa man sir? Pag-asiton. Ma'am, nag-asituna na. Hubas ko no. Hala. Kaya nga lamig na ba ng asiton na? Gumas. Gumaw, di siguro to. Hani mo niyo bas? Asiton. Asiton. Suba si Ton. Asiton, baka ipamus mo ang mga sir. Hala. Gusto mo iba ng pasakan dagat TV? Wala pa mong tutuloy. Good time. Gamay ko, magtilong na namin. Hinitan ng tubig. Lamig gali ni Glaw yun. Wa na buwad na no. Okay. Sa tado. Ato na bumurog nato na puwak sa likod. Murag na napuwak sa likod do baka nang ilatising likod bay. Kita kadang ako na sang adlaw ra pud to. Basi na lang ba? Huwag mo sa pagsuway. Ne, dagtari si babaw. Pero na ko na tayo. Puno pa to mew. Ag sa asiton. Mao dai ning hubas kay nakuhaan nam di ay. Ning hungaw to siya. Hangat. Ini pastaan. Kakuha baka to sila. Ay, Ginoo, saan sila mga menteryo? Hinasin ko no minhas. Hangat ah. Pero mo naman kurente na mabuang. Intan to dalton dadto. Ay no, ang bugnaw man to basta mag-irkon. Dugay mo mga bugnaw. Dodo di kasakag lubi man di ay. Tanawan di pidring jud. Ay, gimana to? Ay. Sinungzon ko no, gimingaw na nila tidayang. Ito ako ning layas. Ning layas ko no. Iya, nang di pa nila ba eh. Noy, sa mis ubos. Garap sinungzon ko. Memang nangis kan? Kuha man itong gano kay ayaw sila kay po nila. Kalau sa kamatulay aloy nay. Nah, tahu si Alun ganing ha. Nga. Kay ganun to ang TV da. Mas wa manari sila. Wa ko baka sa kanila mga ko kay ang ngani lang kay sila na di asa magkuang bata. Sing si Tere kanus amo lakaw. Muli berat yung TV ko mo. Pwede tama turong palis. Ha? Muli talas 3:30. At tutala una. Mag-abot mo yun si Tere. Ah, betul dan si TV. Unsa man games? Natin pamuli po si TV sa to. Tawag isa in commercial. Okay, commercial. Yung aloy. Kasi ang libon gamay. Na ha? Nalagi ng bitaw ko. Ay, Lubi. Kaya na ako nadenggat na nahugdas ng hay-hay ko. Nay. Insa may games, Nay? Ha? Wato ba? Aw, Hindi ko hindi ako sari. nasa si Tere sa kuli ah. Hindi, hindi mo ako ang drum istorya mi. Ana, madudu.
Good morning guys! Dako man ilaman ang namahaw kay ilang luto puwa. Ping puwa sa man ninang puwa ping. Kana kang gyuka dia. Kay gabi na di ko birerong. Ha? Apitikado. Na. Puputan mo sa mga corn beef ag sidaan mo ng hilin kay napatrabaho sa Diyos ilang bahay. Day buwad. Dapoy kalamay dia. Gahapon gihatag ni Nerlin puputan ni Lixi. Baw na pa basrip dagkaman kon man mo kan anang. Mahal lalagi kalamay. Mga antanin jo guys. Ingani dagi palit ni Inday nang nga buwad. Haul-haul man to ganang kakay. Ngamot ka ko. Ngagas na so, mana? Ito. Basa ang simento. Ito. Basa mo lagi. Laruin ka sa laruin. Galing gas tubig. Buwad nga bangsi. Hmm? Ito para ako labog. Grabe yung mga tao sa ating gutom na. Yung nga yung mga tukos-tukos. Ano daw? Hindi ka nagtawa. Amtong anak, amtong bata ah. Sa linggobot lagi tao. Ha? Ansa? Nagbalaran suro? Baas ha? Aturas ba? Dili? Bintana de una nang. Is manong uli di ay. Ano man yan kuwang aghanublak? Wah, hindi nga nubla kay MCR pa. Ikaw lang doon yung nabukbuk. Rulaan, sliwatang dudo. Baluag buwad! Kumana to, doon. Kumana. Kumana. Wa malay ka ni Mek digapon Rolans. Sabaan kasi mong nanay. Ngadto ko gabi, inyo pidang nanay. Ngano naman pad? Wa pagayta ka istorya. Dami kita magtawag. Umpong. Ah, grabe kahoy umpong ga. Berita to? Buhi man to ilhan. Ha? Buhi ilhan. Mapipin sa ako katulog. Nekang roy. Ay, ito. Abuto. Makatagam og mga kag mga na birthday. Gamit siya kung ano siya. Ang anak yung hospital naman pero grabe yung tao makatagam. Inaya, siguro na. Madugali ka na pinag-birthday silingan lain. Nagtukon ng kaon.
Mias buwan guys, oh. Usa ka libro may nagkubi ko, ilang ang pasin sa 1 6 man. Lain ang pagpanahon. Kasi ila kuha, ila. Dito. Tingnan ko mukhaan kay agbuwad o luto lami. Ang duwal ka dito, alis na. Wa ko ka upload vlog gabi kay laig ang lawas. Kami ang mag-ubay gahapon, kuha po kami. Yung nagpapalit ko sa buwad. Brato na lagi buwad sa ubay. Ay, gino ba? Ay, silang sa puslang ko, naman tadani. Uwan manang. Lagi. Kapag mo ipapalit ko, Unsa? palit ng taruro. Ag. Pwede ko palit. Ay, naisip ko. Ginoo ko gihubak. Pila di lang sweldo? Pila lang adlaw? 500? Sa tunang. Isong laki. Hmm? Hindi mo sung laki, Sarah. Imo. Hindi mo, di ay. Dakos baboy, magligo tas baboy. Namaw na ka, Dek? Naman ako pamaw, Dek, ikaw. Wala ba, sabligan ka na ron. Ay, jati ka. Wilik-wilik. Uy, wilik-wilik, Bap.